namin sa locker karon, gawas namin. Ato may mga sesyon sa kakahuyan, ilawom sa kakahuyan kayo. Kanang buaw maayo hangin nato. Na kuan kana. Bugno ang hangin ba? Kaban na mo sila si kanang bugnos. Uban pa mga kauban. May mga una to kay naman may sugandaan. Sige guys, matami. Okay guys. Ah. Paki kuan. Dari na man taka unti ka din lingkuran nante. Ang kuan. Ha? Saan na maring aho ah? Ibalhin na lang ang imo. Pwede ra pug ana ra ka. Hi guys, mga anta guys. Nga unta. Tanawar ko na kung kauban guys oh. Wala si kuan wala po. Uy anita are you doing? Oh my God! Wow! Oy baka mabulog yung ano mo ah. Ano mo siya? Wow sana all. Ay, uy mawog na mo. Sabi ko sa'yo matumba na siya. Ato gani kay nasaw pa, swerte pa doon ning cellphone na ba. Ayaw sa nga na. Asa man? Sige tagbangan be. Bangan. Brangan. Ari ni manigot ko guys. Yan, nagtubo na sila si Ate Itel at si Rosalinda. Kung may para. Play. Oh. I-play na ni. Okay guys. Yato ta. Ate, nakailod be? Ako man na. Ano na hoy? Ha? Ayos guys, ayos. Sa Amerika nakailod. Iwan ba? Iwan imuhan YouTube ba? Okay. Iwan kay aron na. Ay no. Nag-live ka? Nag-live ka? Wa. Live Vlog pod. Ah. Sige, pwede naman nagkarito. Ang sarap ng hangin dito, guys. Sobra. Oh my God! Wow! Saan din mo to? Bili na kuan, ubos. Apat ka ng imo, may butang are. Diba? Kira oy. Kira gali ra. Dili natin magkain na tayo. Okay, mag-prayer ta. This us, O Lord. Yes. Welcome to my channel. Ito, oy. Sige, kaya. Guys, Sagad. sardines with Wow! Hey guys, ako na po ni Sianita Pirotso. Mayungod to sa tanan. Sa tanang taga Florakers. Sa tanang taga Laing Nasod. ito ta. Oh, Dili natin Ito ta. kape. gihangat ko nilatay are. Guys, kung gusto mo nga manghingi kay wa may toothpick kanina lang lobby may kuha code para i-toothpick. Ini. Yan na yun, rin mo siya. Saan? Da? Hiluan ni si Ja. Dayon, matutpik na. Tara guys. Nahin mo ng toothpick.